Maayong adlaw no sab mga igsoon, ano sab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Domingo, Oktubre 12. Ang title sa itong leksyon karon mga igsoon, naguluhan og pagtabok sa Hordan. Mga igsoon, ang atong leksyon karon nagdala kanato og usa ka makapadasig nga bahin sa kasaysayan sa Israel, ang pagtabok sa suba sa Hordan. Dili lang kini usa ka pisikal nga pagtabok mga igsoon, apan usa-usab ka espirituhanong pagsulay sa pagsalig og pag-uban sa Dios. Ang ilang kalampusan nagdepende dili sa ilang kusog, apan sa ilang pag-andam og pagkamatinumanon sa Dios nga nangulo kanila mga igsoon. Ang atong leksyon karon giunahan gyapon kini siya sa usa ka pangutana. No, giingon diri basaha ang Josue 3:1 hangtod sa 5 ug Números 14:41 hangtod sa 44. Ngano nga gisugo man ang mga Israelita sa pagpangandam gayod ilabi na alang sa mahitabo. Mga igsoon, ang tubag niini klaro. Ang Dios gusto nga andamon sila, dili lang sa lawas, apan sa espiritu. Sa wala pa sila mulakaw, kinahanglan nilang masabtan nga ang milagro sa pagtabok dili bunga sa ilang kaugalingon kusog mga igsoon, apan sa gahom sa Dios. Ang ilang pagputli usa ka pahinumdom nga ang Dios dili maglihok taliwala sa kahugawan. Og aron makasinati sila sa iyang gahom, kinahanglan nilang iandam ang ilang kaugalingon mga igsoon. So sa pagpadayon sa atong leksyon, sa unang higayon gisgutan ang arka sa tugon diha sa libro ni Josue. Kini ang pinakasagrado nga butang sa Israel, nagpasabot sa presensya sa Dios. Sulod niini ang napulo ka sugo, ang sungkod ni Aaron ug ang banga sa mana. Mga simbolo kini siya mga igsoon sa kasuguan, sa pagkapari ug sa pagtagad sa Dios. Apan mga igsoon, ang kahulugan nini labaw pa sa relihiyoso nga simbolo. Ang pagdala sa arka sa unahan sa katawhan nagpakita nga ang Dios mismo ang nag-una kanila. Dili sila mosulod sa kanaan sa ilang kaugalingong plano o oras, apan sa paagi sa Dios. Ang ilang kalampusan sa pagtabok og sa pag-angkon sa yuta nagdepende mga igsoon sa ilang pagsunod sa iyang giya. Mga igsoon, sa pagpadayon sa tong leksyon, ang pulong nga maputli o balaan, no, nga makita sa Josue 3:5 nagpasabot sa pagsalikway sa sala ug pag-andam sa espiritu. Sama sa mga saserdote nga maghimo sa ilang serbisyo, kinahanglan usab ang katawhan magputli sa dili pa makita ang gahom sa Dios. Kini usa ka pagtugyan, ang pagbiya sa daan aron musugat sa bag-ong paglihok sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Ang milagro sa pagtabok sa suba sa Hordan mao ang pagpamatuod nga ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad. Ang tubig nga milikay, ang katawhan nga nakatabok, mga simbolo kini sa gahom sa Dios nga nagbukas sa dalan kung kita musalig og mag-andam mga igsoon. Sa atong leksyon, ang Dios dili permi magpika sa suba aron ipakita ang iyang gahom, apan kanunay siyang naglihok sa simple nga paagi sa atong kinabuhi. Unsaon nato paglambo ang espirituhanong pagkaandam aron maamgo nato kini nga mga milagro mga igsoon. Ang atong tubag ni ana pinaagi sa pag-ampo, pagpailalom sa iyang kabubuton ug pagputli sa kasing-kasing. Mga igsoon, bisan sa mga gamay nga butang, ang pagkaandam mao ang yawi aron makita nato ang kamot sa Dios nga naglihok sa matag higayon mga igsoon. Ang leksyon sa pagtabok sa Hordan nagtudlo kanato
nga ang matag bag-ong yugto sa kinabuhi nagkinahanglan sa pagkaandam ug pagsalig sa Dios. Sama sa Israel, daghan usab kitang mga hordan nga kinahanglan tabukan, mga pagsulay, kabalaka ug kahadlok. Apan ang Dios mga igsoon mao gyapon ang Dios sa Hordan, ang Dios nga nagbukas sa dalan diin walay dalan. Ang atong bahin mao ang pag-andam, pagputli ug pagsalig nga siya ang mag-una sa atong kinabuhi. Busa igsoon, kung moabot ang imong Hordan, ayaw kahadlok, mag-andam, magbalaan ug mosalig, kay ang Dios nga nagtabok kanila mao gihapon ang Dios nga magtabok kanato. Mga igsoon, sa pagtapos magampo ta. Labing balaan o gamhana na mga Diyos nakasketasan sa mga langit. Ginoo, salamat nga ikaw naguna sa among paglakaw. Tabangi kami o Diyos. Kami nga mag-andam sa among espiritu nga musalig nga ikaw mag-abli sa dalan bisan sa among mga kalisdanan. Salamat nini nga imong tubagon ang among mga pag-ampo. Kining tanan among ginasalig ginapangayo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon na nag-suggest nga pwede ba daw ta maka-shout out. Inani atong buhaton mga igsoon. Na ako'y pangutana, itubag lang ninyo yung tubag diha ang pinaka nindot nga tubag mga igsoon or pinakatumpak nga tubag atong i-shout out sa sunod nato nga programa diri sa ato ang inadlaw nga leksyon. Ibutang lang yung pangalan, dagang salamat. Ang pangutana mo kini, kinsa ang nag-una sa pagtabok sa Hordan? Okay? So, base sa tong leksyon, kung gusto ka mo answer, i-comment lang dayon atong i-shout out sa sunod na to nga episode. Mga igsoon, salamat sa inyong pagpaminaw, pagtanaw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.